Daghan kay miingon. Nga ang pagpanarbaho, dili makapaasinso. Hala! Hala! Wa bitaw! Wa gyud! Kung magnegosyo bitaw ta, Ginoo ko! Naala tong Pinoy nga kung magnegosyo ta, magtukot ang tindahan? Magtukot ang tindahan karon ba kay magnegosyo ta? Hindi ka ugma atong silingan nagtukot og tindahan. Unya ra ba ang presyo niya pagamyan? Ano mang gani nga bisag asa ko mapunta mag-vlog ko nagi mo disulog Inday. Inday. Dito po ko CR nag-vlog dapo hintok-tok dito CR. Patala awas sa mukha naman ani oy. Asa ni mo charger? Ina. Saan ko charger gamit mo ni? Wala akong charger diri. Saan ko charger? Dangon tani oy. Daghana pang nagsamok oy.